Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Dolores. Hingkod ang pangidaron, single, taga Bohol. Punto legal kining akong suliran. Pero dili kini akong suliran sa ako ning amiga. Kabahin kini sa yuta sa ilang amahan nga ibaligya lang og barato ngadto sa pag-umangkon sa ilang papa. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghita po. Oh, si Melissa. Hello, girl. Tagay gabi. Ha? Sa'y problema? Na problema kang Arnold? Wow, uy. Awan sa mali ay. Kay maubiya kang bayhana ka. Kung may problema kang Arnold, makigtagay dayon ka nako. Hubog na sa taan ni Ron. Si Papa. Ha? Nang sa dispapa ni mo, uy. Mo na akong problema, girl. Hala, uy. Abi ba na kung unsay mong problema? Abi na kung may problema mo sa Arnold. Labaw pa nis problema na mong Arnold, girl. Ang butoy. Kung unsaon na mo pagkompensar si Papa bahin ng iyang yuta. Maayos sad gud mo brainwash ng iyang pag-umangkon oy nga si Titit. Nakadungog ko sa akong pangan. Hala. Titit? Unsa to? Gi-brainwash na kong imong papa? Unsa pa man di ay? Nga nakumbensir man gyud ninyo si Papa nga ibaligyan na lang diha nimo ang yuta niya. Unya barato ra gyud kaayo. Kay pila di ay baligya ninyo nang yutaa? Kalibunan man na. O usa pa, dili ako ni duol ni Tiyo ha. Siya'y nangutang na kong kwarta. Hangtod nga nagkadakong iyang utang diri nako nga di na siya makabayad. Ug ang imong papa mismo ang nag-ingon nga biraho nako ang iyang yuta. Musalga ko ha. Titit, pila di utang ninoy pidyo nimo? O pila di ang baligya sa iyang yuta diha nimo? Ay di na ko magkakwinta oy kung pilay na utang ni Tiyo Pidyo nako. Kay sige man nagpangain ako kwarta. May notebook kong listahan anang iyang utang nako. Ako lang itong kwintahon kung pila ha. Basta kay maglisod na si Tiyo og bayad ato. Girl, unsa di gidako na ng yuta ni Papa nimo? Mga 10 hectares kuno na, girl. Uy, dako man di ay. Pila di palit nimo, Titit? Gipresyuhan kong Tiyo og 800,000. Ha? 10 hectares, 800,000 ra? Man lang kaabot og milyon. Nya magbuot day mo. Nga mao man gipresyong Tiyo diri nako. Dili ko mo to nga si Papa Pidyo ang nagpapresyo ana nimo. Nahibaw kung giilad ang nimo sa Papa. Uy, klaruhan ang gibuhian nimong Pong Melissa ha. O sa tan-aw nimo nako mangingilad. Ako pa'y gisigyag utang ni Papa ninyo, ako pa'y ngalan nimong mangingilad. Ako pa'y nakatabang ni Papa ninyo, ako pa'y imong ngalag mangingilad. Ikiha tanong ka mo'y imo. Unsa? Matod sa kong amiga, dako-dako gyud ang yuta sa iyang amahan nga nasunod sa mga ginikanan ni ini. Mga 10 hectares kuno ni. Unya, paliton ra og 800,000 sa pag-umangkon sa papa sa kong amiga. Naguulang akong amiga ug ang iyang mga igsuon kay dili magpapugong ang ilang papa sa pagbaligya ni ini. Kay laki pod, may dako kining utang sa iyang pag-umangkon nga mao iyang gibaligyaan sa iyang yuta. Unya, Kung buhay palang unta si Mama. may labot pang imong mama, anak Melissa. Wa man tingali, uy. Ganun wa man. Nga kasado man sila Papa. Oh, pero yuta man ka na nga kabilin sa mga ginikanan ni Papa ninyo. Oo. O lagi. Unya, waday labot si Mama nga kasado man to sila. Patay na lang si Mama. Unta, mapug nga ni Mama ang plano ni Papa nga ibaligya ang maong yuta. May naman lang unta to na mo mga anak ni Papa ba? Wag yun siya maghuna-huna kung asa may mga anak niya punita kung ibaligyan na niyang among yuta. Kaya ngilad na magpatasan na Titit. Kung himpit na gina niyang mapalit ang yuta, sigurado manggid ko nga papahuaon may anak niya sa among yuta. Kaya dili man na siya ganahan mo.
Kaya mo nalagi na siya gikontrahan tungod sa pag-ulo-ulo niya sa among amahan, aron maangkon na lang niya ang among yuta. Day Melissa. Buang akong pidyo. Maulagi pa. Naluoy yun ko sa kong amiga nga si Melissa, uy. Kay sila lagi ko nung managsuon, dili uyon nga mabaligya ang ilang yuta nga to silang igagaw nga si Titit. Kay was sila plano ibaligya ni kay mayo na lang ko nung mapuyan nila. Maog yun. O sa mga ginikanan pagod ng pidyo. Nahinumdum ko sa mama o papa og ni pidyo. Kugihanto nga mananom. Maula nga ilang yuta daghang kaigtanom. Mga prutas. Diyan nag-eskwela pa mi si Pedro kaniadto sa elementary ug high school. Pero may diha sa ilang yuta. Kay daghan lagi ka nagprutas yuta. Daghan nagbayabas. Mga Bisayang bayabas, tambis, makopa, ug uban pa. Oh, kamisat pa. Permisat kong dadon dihang Melissa sukad sa elementary pasad mi. Mao nga sayang. Sayang gid kaayo kung mabaligya ng yuta. Unya ang mapuli nga maoy tag-iya ngilaan og batasan. Pastilan. Basin baya hinuon og dili na ta makaagian ng yuta. Unsa pa? Mayo unta og mausab pang hunahuna ni Pedro. Og di lang ipadayon og baligya ng yuta sa iyang pag-umangkon. Kay sayang yun. Sayang yun. Pero may katungod ba siguro ang mga anak ni Pedro nga mubabag ana? Uy, ingnaon niya na sila si Melissa. Mao na tuyo ni mo sa akong anak, Dolores. Sorry nga nasulti ko na ni Monoy Picho ha. Kay maskin si Papa sabnoy, uy, anubnan siya sa inyong yuta ang mabaligya. Unya isip inyong silingan, mibati misagibati sa imong mga anak. Way magbuot na ako kung akong ibaligya akong yuta. Kay ako ng yuta. Mong ayaw mo pagkapilapil kay mga silingan rata mo. Noy Picho. Murag may nakita gid kong sayop pagkabaligyaan ni yuta sa papa sa kong amiga. Naluoy rin sab ko nila nga dili uyon nga ibaligyang ilang yuta, maong gusto ko silang tabangan. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Kining yuta nga may gidakon nga 10 hectares, yuta ni nga nasunod sa papa sa kong amiga sa iya pang mga ginikanan. Matawag ba ni nga conjugal property o sa iyang asawa? Ikaduhang pangutana. Patay na ang asawa sa papa sa kong amiga o Ninoy Picho. May katungod bang iyang mga anak, apil na ang akong amiga nga mupugo nga dili ibaligya ang iyang yuta? Ikatulong pangutana, ang papa sa kong amiga gusto mo baligya sa ilang yuta ngadto sa iyang pag-umangkon nga iyang nautangan. Pwede pa di ay nga ipakang sa utang ang halin ining yuta? Ikaupat nga pangutana, gusto na ba ang presyo nga 800,000 sa 10 hectares nga yuta diri sa Bohol? Wa ka ilara ang papa sa kong amiga sa pag-umangkon niya nga iyang nautangan? Ikalima o katapusan, pwede bang mareklamong mga anak ni Noy Picho aron dili madayon pagbaligyan ilang yuta? Asa man sila moduol? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Dolores. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema nga may punto legal, personal, no? Mga emotional na itong mga pangutana, emotional nga mga problema, psychological, ang ato ang problema sa itong kapikas, kabanay, karelasyon, better half, unsa pa na din ha. Hay, ipadanang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sada atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building,
Osmeña Boulevard, Cebu City. Guys, lain-lain og klase-klase pamaagi kung saan ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan ang inyong mga pangutanag, mga problema ha. Ay mo kauwaw uy ipadagyod na kitang tanan na ay mga problema. Who knows ang kanang inyong giagian can be a blessing because na ay mga parehagiagian ninyo nga makapaminaw sa drama sa inyong suwat o mahatagan pag solusyon pud ang ilahang pangutanag, ilang mga problema o di ba? O di duhay igo ani, di ba? O ato ang letter sender karong adlaw guys. Tawgon na to sa pangalan nga si Dolores, single, taga Bohol. Dini niya pangutana sa iyahaning amiga, kabahin sa yuta, sa iyahang amahan, sa amahan sa iyang amiga. Nga, baligya lag barato ngadto sa pag-umanggon sa ilahang papa. No, ato man tong napaminaw sa atong drama. Ang higayon, unsay mga circumstances ato, kay naka-feel man gud siya nga dili makiangayon nya naluoy siya ba kay murang nailad sumuni iyahang pangutana kining yutaa nga may gidakon nga 10 hectares yuta nga nasunod sa papa siyang amiga sa iyang mga ginikanan matawag ba di nga conjugal property ug sa iyahang asawa. Well, it depends kung kanus-an naminyo sila. Kay kung naminyo sila prior to 1988, kung kanus-an napasa ang 1987 Constitution, unya at that time, nasunod na niya ang property, then, dili na, personal na siya nga property sa papa. Pero, kung nakuha na niya at the time, nga single pa siya before 1988, unya naminyo sila after 1988, then mahimo ng conjugal nga property. Kay lain-lain man gud og property regime, no? Before the passage of the family code ug after. Ikaduhang pangutana, patay na ang asawa sa papa sa akong amiga. Unya, may katungod ba ang iyahang mga anak? Apil na ang akong amiga nga mupugong nga dili ibaligya ang iyang yuta. Well, kung pananglitan mahimo to siyang conjugal, then na ay share as heir ang mga anak. Apil imuhang miga nga isip kanang nanunod nga pwede na sad sila ka ask, no, naa na sila katungod sa yuta sa 1/2 of the property nga nahabilin sa ilahang mama, no, co-owner sila sa papa. Yes, pwede gyud kaayo. Ikatulong pangutana, ang papa sa akong amiga gustong mo baligya sa ilang yuta ngadto sa iyahang pag-umangkon nga iyahang nautangan. Pwede ra ba di ay nga ipakang sa utang ang halin ining yuta? Pwede ipakang pero dili necessarily nga kung pilay utang maura po ipagbaligya. No, kay kung ang value ang utang 100,000 ra, bali lag 1,000 square meters sa napo ka ektarya, nganong ang tibuok 10 hectares man atong ibaligya? Dili pud makiangayon. So, depende kung pila ang utang, maura pud siguro mo'y makuhaan nga tipak or value sa pagbaligya sa yuta, kay maura gud nay sakto pud ug makiangayon. Di pud siguro sakto pamintaha ug abuso nay tawag ana ha. Ikaupat ug dili pa katapusan. Ikaupat nga pangutana, husto ra ba ang presyo nga 800,000 sa 10 hectares nga yuta diri sa Bohol? Wa kaha ilara ang papa sa akong amiga sa pag-umangkon niya nga iyahang nautangan times sa ha 10 hectares ay depende gyud na, no. Ang ani lang ni tan-awa kung pilay zonal value anang yuta. Ang zonal value ana mauna siya ang pinakaubos nga value nga giset sa BIR, no, kung pilay balor anang yuta for purposes sa pagbayad og buhis. Pero ang basihan gyud nato para makakita gyud ta sa value sa yuta is ang market value. Market value ato nang basihan kung pilay palit ug halin sa mga dugol nga mga yuta. Musaka na siya kung naay dagko nga development. Musaka ang value kung naay dan nga klaro, naay access sa dan, naay right of way, mga ingon ana. Maunay ingon nato nga mahalin siya aning kantidara, maunay market value. Dili na siya pwede mo ubos ana. Di ko katubag kay wa ko katultul sa yuta. Wa sad ko kibaw pilay zonal value, wa sad ta kibaw pilay market value. But maunay imuhang basihan.
So, di ko katel kung 800,000 enough ba, pero murang gamyan ra ko honestly. Kay progressive na ang Bohol, unya mahal na po ng mga yuta dinha sa Bohol, nindot na ning Bohol, daghan na kaayong mga developments, maayo nagdalan, unya dako kaayo ang 10 hectares, no? Nga yuta, that's 100,000 square meters, no? Ikalima, o katapusang pangutana, pwede ba mo reklamo ang mga anak ni Noy Pedyo? Ilang papa silang miga. Aron dili madayon o pagbaligya ang ilahang yuta, asa sila muduol. I think mo adto mo sa Register of Deeds para ma-check ninyo kung conjugal batong yutaa para makibawtag na aba mo'y katungod. Isip co-owner, kay kung di po co-owner mo, kung di mo musugot, di man na mabaligyang yutaa. So, i-double check usa ang nature sa property. Kung conjugal ba or exclusive property. Medyo di ko katubag, kay kung di manggod kayo kompleto po ang detalye kung kanusa na minyo, kay like I said, mo man na ang ato ang reckoning point sa pagdetermine kung conjugal ba ang property or dili, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pon sa to ang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. So sa kaaw. May adlaw kaninyong tanan ng mga sukin ti paminaw nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Carl. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay kaninyo sa akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. You and Me. What day is it? What month this clock never seems. It's you and me, and our luck never seems so alive. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ang napadal siyang kaagi karon, mokining sa kalalaki nga nagpuyo sa Tagum, Davao City. Ang tumatampo nagdasingan nga Carl. Carl, si Reyna, nagsige nagtawag ni Mas Kawas. Sagdi siya. Carl. Dali namin. Padahinta. Carl! Wala tingali si Reyna sa Kawas. Nahilom man. Pwede ko ba na to? So? Wapagit ka matagpaw? Wapa. Carla. Unsa man kabayo oy. Gidungan man na nimong mga amiga taon oy manag-amiga. Unsa man gid na imo kang step? Bye. Si Steve, pahungawan lang. Ha? Pahungawan ba? Oh. Pero si Rina, mahal na ko na siya. Imong kaugalingon ra may imong gihuna-huna ba yoy? Ikaw ra gyud makaguba sa friendship anang duha. Nagkasabot ang saming Steve aning bahina bay. Ngayon ani ra gyud ang among sit up sa sagusa. Pahungawan ra sa gibati. Di ba obya kang Rina ha, nga grabe kito ka Diyos nun. Niya bisag pila na mi katuig. Di pagina siya andam itugyan ako ang iyang pagkababay.
Nya, sa nga, laki ram sa ko. Manginit, magyuning atong lawas, di ba? Bay, Carl. Magigbuwag na ko ni mo. Unsa? Pero, Rina, nga naman. Hagtod ron. Huwag yapon kay plano sultihan ko sa tinuod. Rina, Nahibaon ako, Carl. Mong ayaw na kong buanga pa. Nahibaw ko mahitungod ninyo ni Steph nga akong amiga. Magahayop mo. Magkamog naong. Magabitin mo. Rina, Pag-uban mong duha. O magkalimtanay ta. Dili mag-contact system? oo. Bisa kapila na lang ko siya gitawagan sa iya cellphone, pero unattended man. Nya, anong mara naglagot man ka niya? Tungod kay iya may giguba ni Rina, bay. Ha? Bay, ikaw may guba sa inyong relasyon ni Rina. Dili si Steph. Pero, bay, klaro kay nga mong sabot, nga kung unsa may nahitabo na mo, maura to, dito ra to kutob, ug dili to maabot ni Rina. Niuyon sinako. Bay, Carl. Bay, tabangi kong pangita sa address nilang Steve, bay. Kailangan nga magkasulti mi. O, unsa bay? Diya bay, maukuno lang ila. Nabiyaan na natin ka din ha. Ang masag kuyog ka pati ka diha sa imong mga problema. Imo na lang problema, oy. Sige, bay. Salamat. Oh, si Stephanie na ka nang migawas. Ato na ko. Stephanie, magstorya ta. Carl? Kailangan magstorya ta. Carl, please. Ayaw din eh. Mag-istorya lang unya tas laing adlaw. Maayo na itong pagkasabot, iba. Ug miuyon ka nga dili may baw ni Serena. Pero nganong imo man siyang sultihan? Carl, please. Ayaw lagi din eh, kay makitaan ka sa kong papa. Wa ko'y labot! Siya ba? Oh, Pa? Ay kay niya agad. So din ni. Mag-istoryahan na ita. unsay gusto ni mong ato istoryahan, sir? Ikaw mo'y istoryahan ko. Sa mando, sa may plano ni mo. Plano? Unsa man, wa kay planong pakaslan ang akong anak. Pa? Ug anong buhaton ko man na? Nga di man mi uyab. Tungod kay mabdos ang akong anak. Kinahanglan nga manubag ka niya. Unsa? Wala kong gusto nga pakaslan mo siya. Sa di pa magawas ang bata. Pa? Dago kay sa iyo pangangong nahimo bay. Kundo na may mas labaw na sakitan karon, kanap mo si Rina. Resulta na gid bay. Ato ko si Rina bay. Magay kong pasaylo niya. Rina, pasaylo ako. Pasaylo ako sa kung saan nga nahimo. Sakit kayo para na ako, Carl.
Dili ko ka-imagine kung giunsa niyo pagkaya nga buangon ko. Saan ako, Rina? Saan ako ang tanan? Doon na kay obligasyon ni Stephanie. Ug kana mo'y at imana karon. Uhon, makamove on raon niya ako sa sakit nga yung gihimo na ako. Rina, Pag-ayo-ayo mong Stephanie. Ug manghinaot ko. Mauna niyang katapusan na itong panagkita. Rina. Carla, dili ni mo kinahanglan magpakasal na ko tungod kinamaptos lang ko. Pero may husto, Steph. Oo. Buang ko nga pagkalalaki. Pero dili ko buang aron dili mo ikya sa obligasyon ako sa bata. Moya kung gustong hatagan og kumpletong pamilya ang bata. Kung magawas na siya puno, diha lang kutob. Carla, Magpakasal ta sa labing madaling panahon. gusto ka masahe ti ka? Nahibaw kong gikapoy ka. Stephanie, okay ra ko. Di na mo kinahanglan buhaton. Gibuhat lang tani tungod og galang sa bata. Sige na, katog na. Sige. Sorry, Stephanie. Pero wag ko'y kugmaning mo pisan kamay. Kasado pa? Kasado mo sa papilang? Pero hindi abot sa inyong kwarto? Mura nagwa? Gusto ka ba'y? Halaw eh. Tanaw ba anak kong Stephanie bay? Inlabrab na siya nimo. Ibaw ka ba'y? Tungod kay makita man ako ug na-fail na nako. Pero dili na ko mapugos ang akong kasing-kasing may. Wa ko'y gusto niya bisa kamay. Bay, Carl. Carl! Carl, tabang! Tabang! Step! Step! Sakit na kayo nga kuntian. Tara, dalo tayo sa ospital. Pila nagka-oras sa susi, Step. Pero hantod ka nun. Huwag niya po'y balita kung naunsa na siya. Kikulbaan man nun ko. Dili pa magiuntan ni Adjo karon. Oh, nigos ng doktor. Dok! Sorry to say this, but the baby didn't make it. Oh, unsa, Dok? I'm sorry, Carl. Nasaan ako ganun namatay ang atong anak. Pero ayaw ka malaka. Libre na ka karon. Unsay but may pasabot. Ipaanal na to ang atong kasal. Dili ko. Carl. Saan ako, Step? Kaya ako mo'y nakahatag og stress nimo. Wa ta kahatagig chance. Carl. Pasag di ko kang mamawi nimo. What day is it? And I can't keep up. Namawi ko ni Step. Ug ang kuno nako. Sa kadagayan na develop na ang akong pagbati nga to ni Stephanie. Karon, mabdos na sad siya og balik.
Dinilang kutob ug daghang salamat, RMN. Mao kita mga ikalang kaagi ni Carl nga taga Tagum, Davao City. Uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga regulahan, You and Me. 'Cause there's you and me. Ang mga kaagi gibata ng doa sa radyo ni Jerry Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga igala o mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papanaw. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit kero, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyo. I don't know why I can't keep my